Usa-usa nga midawat sa ilang certificate ang 11 ka mga residente sa Mako, Davao de Oro. Human sila makahuman sa 15 kaadlaw nga training sa NC2 pagkamason. Pasabot, mas nadugangan ang ilahang natun-an ug kasaligan ang ilahang trabaho. Usa kanila nga midawat sa certificate ang 23 anyos nga si Arnie Laod. Kay ang training naghatag og dugang credentials nga mas pilion ug irekomenda siya og galing dunay oportunidad kay ang certificate magpamatuod sa pulido nga resulta sa iyahang trabaho. Of course, ako sa laki man ko. So, murag nakita na ko siya as basic nga kuan ba, basic nga dapat basic nga skill. Muning akong ni kuan jud ko aning masundri ni ako ang gikuha, ang eskwelahan. Sumala sa TMI, usa sa ilahang responsibilidad ang pagtabang sa komunidad, hilabi na sa paghatag og mga programa aron makabarog sa kaugalingon ang mga residenteng labing nanginahanglan. It is an honor to witness the results of what started as a shared vision. What we are celebrating today is not only a completion of ceremony, but the outcome of careful planning, collaboration, and firm commitment to community development. Samtang atol sa programa, giilasab ang 13 ka mga persons with disability nga miyembro sa Mako Association of Differently Abled Persons nga nakalampos sa community skills training. Mipailawom sila sa tulo ka adlaw nga workshop og nakahimo og 72 ka pares sa tsinelas nga nagpakita sa ilang creativity o craftsmanship. Nagmalampuson ang livelihood program sa pagtinabangay sa LGU Mako, Therma Marine Incorporated ug TESDA. Paul Palacio, Newsline Philippines, stay safe.